Ma, kani ako ama. Receive 100 ra. Yes, thank you ma. Ma, kani ako ama. 659 ra. Evans! Yes! Salamat ma! Pa, salamat ha. Nakapalit din si Nina. Ma, iya sa tiguan mo eh. Tagahan na tubig. Tagahan Evans. Tagahan sa tiguan mo oy. Katapang ang tao. Ma! Asa dita karon ma? Pasko biya karon. Magpuyo ra ta sa balay. Unsa man wa man tay kwarta. Dita kuya. Ma, mingaw kay diri ma. Si Bibi ba o isuroy na to? Ay wala lagi kwarta ris. Sa man ka mugara may noon ka. Kuya, diri lang ta kay luoy man si mama. Nagtago-tago ang tagag kwarta ma. Para natin ipasko ba? Ay tudluan naman hinuon ko mo ris. Alangan, ikaw may mama. Goy! Goy! Pang? Unsa man pang? Unsa man pang manglaag magamo. Oh, mulag. Naaraman din na. Kamu lang say adto dito karon. Manglaag kay ako mo adto ko ilama magpapa. Sige, Pang. Hindi ko sila niya Pasko ba aron. Pero unyang hapon dapat mo uli mo ha. Oh, pang. Nay kwarta dire. Uy. Kuan na. Dapat bantayan mo manghod si Larenzo si Lara ha. Oh, pang. Kay ikaw ang magulang. Pasko man ron. Yung haning budget kung muli nyo. 2, 3, 4. Oh, Gismela. Oh. Ato sa ko pang. Oh, sige na, laka na. Kuya. Kamu lang say soroy kay may nang kamoy magbuot sa inyong mga gusto. Kay ug na ako. Usahay mo supak ko. Madto sa pugoy lamang magpaparo. Enjoy ninyo inyong Pasko. Ta malipay mo. Okay pa. Salamat ha. Ato na may. Rins, ato sa gay mong papa dito basig may kwarta ba? Ah, wa magiti trabaho. Wala tay kwarta. Masindig may kwarta ba? Kita. Mang. Good news, mang. Lumsa na Yan kuya. agad ang kwarta ni Papa. Wow! Ang ganda tayo pang Pasko! Oh, mang. Thank you! Thank you! Salamat, Big! Salamat. Wala ako dyan sa atong Pasko. Thank you! Thank you, Lord! Salamat kayo, Pang! Kuya, tara. Tara, mga ito na tagmol! Tara, mang. Tara. Mamalik ka ta. Tara. Ito, dalang bag ko yan. Tara kuya. Yes, thank you! Yes. Magpalit jagog si Nina, ma. Palito na tayo. Si Nina, sapatos. Ano ba? Matang papa ninyo, kaya gitagaan dito sa kwarta. Ano? Ano ba? Nara dito sa Timon. Kapit na tayo, tara na! Tara. Tara, patagit-tagit Dali na ko na. Yes. Friends, Boy, mamili mo inyo ha. Kung inyo ang gusto ha, ay mamili ko may araw. Sige ma, sige ma. Ano ito ako? Sige, sige, sige. Ma, palitag og si Nina mang be, kanang branded. Litaw na mong gugugod.
Ma, ako gud pa me. Pinaskuhan ra bitaw. Ma, ako po ma, please. Mao ganing nangadto ta dire kay pangpalitan ta mo. Sunod ka, ma. Yay! Wow, pohon. Makapalit ko, ane. Ria, pangarap na na. Dali na. Wow, sunod. Mupalit yung ko, ana. Kuya taon sa kong mga anak nangandaw yung taon. Inom, Renz. Damdura na ni mo. Ay, Ay, ikaw, Hala, kaindot. Yan ako sunod. Manikan, mandi ay. Renz, tira tao, bench. Sige. Tara. Hala. Ma, kani ako ama. 700 ra. Yes, thank you, ma. Ma, kani ako ama. 659 ra. Evans. Yes, salamat ma. Sige na. Ma, tawag ko ma. Sige, tara, manuroy pa tayo. Tara. Ayun lang. Oh, daghan na ani mo oy. Ay, wala po ginawa na mabayaran na ta na. Pa, salamat ha. Nakapalit din si Nina. Ay! Yes! Dayon jud ang Pasko! Ay! Lama! Iya sa tugong, oy! Daan na tubig! Tagay rin! Merry Christmas, semua tay! Nama, bangun na ma! Tara, Ma, nariya sa tugon mo, oy! Katabang ang tao! Ang anak din na rin, mas hindot na makatabang pagtaon. Galing mo na! Nya, tara na. Tara!